Hapit 80 ka senior citizen sa Davao City nga ana-ana sa milestone age ang nakadawat og cash gift karong adlaw subay sa pagpatuman sa Expanded Centenarians Act. Ani ang report ni Argil Relator. Usa ka tuig human na pirmahan ang Republic Act 11982 o ang Expanded Centenarians Act. Gipahigayon sa National Commission of Senior Citizens ang inaugural cash gift distribution sa senior citizens sa tibuok nasud. Nakadawat og 10,000 pesos nga cash gift ang mga senior citizen nga miabot na og 80, 85, 90 ug 95. Samtang 100,000 pesos sab ang madawat sa nag-edad og 100. Sa Davao City, usa sa mga benepisyaryo si Lolo Donato, 90 anyos na. Bogas. Sudan. Sida lang, sir. Pero ang kalipay na ko, buhay pa ko. Ako pa na. At ako sa pangkiruhan. Susuro. Giawhag sab ni kanhi Davao City Administrator nga si Attorney Jesus Melchor Kitain Sr. Kinsa usasab sa benepisyaryo nga nag-edad og 80 anyos ang mga senior citizen nga aktibong mosalmot sa mga aktibidad sa ilang sektor. I think we need more information na kinahanglan yun mo campaign ta to inform our senior citizens that there is such a thing like this kay kini makatabang ni sa ila. Ana sa 78 ka senior citizen sa Davao City ang nakadawat og cash gift. Sa tibuok Davao Region, moabot sa 132 ka senior citizens ang ana-ana sa milestone age kinsa nag-birthday gikan January 1 hangtod 31 karong tuiga. There are only two eligibility. First is they should be Filipino citizen living here and abroad. And the second one is they reach the milestone age of 80, 85, 90, 95, and 100. Gihisgutan pa kung binulan o quarterly ang payout sa mga mag-birthday sa mga musunod nga bulan nga makaabot sa maong milestone age. Gawa sa paghatag og cash gift, may avail sab ang mga benepisyaryo sa gihanyag nga National ID Registration og PhilHealth e-konsulta. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.